Good morning everyone. So karon mag-start ta sa ato ang plumbing nga discussion. So makita ninyo sa screen ito mabasa diri nga plumbing is a system of pipes and fixtures installed in a building for the distribution and use of potable, of course potable when we say potable, drinkable water and the removal of waterborne wastes or waterborne waste mo na ang ato ang black water and gray water. So unsa man ang black water and unsa man ang gray water. So when we say black water, mauna ang ato ang mga tai. So kanang gikan yun sa ato ang water closet or bowl. So mo nang atong black water. Ang gray water is ang gikan sa ato ang floor drain. So mauna ang gikan sa shower, sa kitchen. So tanan nga gikan sa floor drain or unsa may naa sa floor drain like atong uh, washing machine or og naatay kanang dishwasher. So kanang tanang waste ana mao na ang ato ang gitawag nga gray water. So ang black water is ang tai, ihi, mao na siya. So ang gray water mao to sa mga shampoo, mga sabon nga nausahay na po urine. So kung mangihi ka adto sa floor drain, so naa siya urine. So, so sa unang panahon, ang first gid nga naka-invent og plumbing system are the Romans. So the first that they built is ang aqueduct. So mo ni ang aqueduct kani siya. So this is the first nga makita gyapon nimo until karon but it is not anymore functional. So mo ni gigamit sa mga Romans before. Naabot sila yung mga bath. So karon dili na pwede maligo ani no, dili na ni siya pareha sa ato ang pool karon nga naa gihapon tay filtration system. So ang pools nila sa una ingon ani wala siya pwede ano nagtapok ra ang tubig. So dili na siya pwede maliguan karon. So mo ni ang system sa Roman sa una, this is the reservoir or siguro magamit ta og kanang um, na siguro lake source of potable water. So ang ilaha from the intake, mudritso siya into a conduit. Usually, ang conduit nila sa una kanang tunnel rapod nga ilang gidig. And then, this is the aqueduct bridge. So, mo ni siya no, kanina kita ninyo din This is the aqueduct bridge. Ani mudagan ang tubig. And then, i-diretso na nila og hatod sa city. So, ang nahitabo sa una, wala kaayoy way of filtration. So ang karon nga modern nga time, gikan diri sa intake mo sudog og conduit and then wala na siya aqueduct, wala na. So dito siya og treatment plant. So ani ihinlo butangan pa siya og another system nga mo musa or mahinlo pa sa water before siya i-distribute sa city. So mo na ang nahitabo ani. Now, kani siyang nadiri sa ubos, makita nimo diri, this is the old Roman CR. So tapok ra sila tanan malibang and this is the CR. Of course, dili makakailo sa imong lubot og ani nga type kay ani ra man muhog ang imong tae. So naa na sila ikaraan nga pang-ilo sa una, murag kanang stick nga ang sa tumoy is naay foam or sa ilang ibutang nga source nga paghinlo nila sa ilang lubot ana nila diri sa isa ka buho isulod. So adtong hinlo sa ilang kanang tae or sa ilang punot. So pwede ra pud ni sa bai sayon ra pero this type of system dili gid siya kanang kuwangan siya sa sanitation, so dili siya maayo. So, sa unang panahon, tungod sa nindot na gud ni siya, no, nindot na ni siya nga kanang kuan pamaagi. Pero dili malikayan nga na tungod sa hugaw na agid gihapoy mga sakit-sakit. Next slide na to, so mo ni siya no, mo ni ang example of type of waterborne diseases. So gikan ni siya sa hugaw sa tao.
isa is ang typhoid fever and the dysentery. So dili kay ko into medical kay syempre architect man ta, pero the typhoid fever gikan na siya sa tai nga for example nalibang ka kunya nangilo ka kay syempre kita Pinoy no hilig matag kanang ilo arang-arang sa atoa kay mogamit man tag tubig sa gawas or sa other nasod gamit ra sila og tissue. So taghibaw nga sa imuhang kamot na ditoy na kuan gamay nga tae na pahid naa nay bakterya nya mukaon ka ritsyo mo na siya magka typhoid fever ka. And also ani makuha po ni kani salmonella is makuha sad ni sa mga chicken. So mo nang dili maayo nang magkaon-kaon tag chicken sa gawas nga kanang wala ta kay balo bitaw kay basin wala siya natarong og luto or wala siya natarong og pahiluna mo nang ang chicken once nga makuan siya matapad ito kanang mga cornstarch ingunanan ni mapasagdaan siya uh, magka-cause na siya og naay salmonella nga bacteria. So mo na siya maka-cause og typhoid fever. And another thing kaning dysentery kanila nga picture akong gibutang because maot kayo ang image sa dysentery. Magdugo ang inaglibang nimo ana, so delikado ni siya makamatay. So actually both yun no makamatay kung dili maagapan. Ang dysentery is dili na siya ingon nga sakit libang kay itubol, sakitan ka kay naidugo sa imuha na siyang intestine. So dili siya maayo, sakit diyan, hilantan ka, mo na siya dili maayo. That's why the septic tank is very important. So sa unang panahon ingon ani nga klase ng ilang kalibangan, ilarang tapukon ang hugaw niya. I-dump ra nila sa nga lugar siguro sa walay tawo ingana mo nang dili gyud maayo class no nga like sa bukid bisan asa lang ta malibang dili gyud pwede mo nang naa gyud mga health worker mosuroy sa bukid mo ingon nga oy dapat gyud nga naay septic tank. So imo jung na taguan ang imong tae dili kay tabunan ra og binuak nga lubi. So mo man ay uso sa tabunan ra binuak nga lubi dili maayo. Noon madung ra man na siya sa yuta pero uta kay ba na mga bata na magdagan-dagan niya or makaduwa niya anhara pug ka nalibang sa kilid gid sa karsada or ana somewhere nga matabunan ra ka og hagunoy. So dili jud maayo makadaot na siya. So muna siya nga after aning mga sakitan discover nila ang septic tank and the plumbing fixtures. So plumbing fixtures, when we say plumbing fixtures are the fixtures nga anha nagtagbo ang potable water and the waste water. So example kaning mga inodoro or kaning ato ang kalibanganan, atong kitchen sink, atong bathtub, or katong shower area na to where we have the inlet as the shower head and then or hose bib and then we have the floor drain. And then kani ang inodoro syempre naa man jud siya inlet sa water di ba kung asa ka mag-flush and then diri sa ilawom is katong adto ang outlet sa imong tae or ihi. And then ang adto ang lavatory ang inlet na to is atong faucet and then ang outlet is the drain of the lavatory. And then same concept with the bathtub. Okay, next are the different types, famous types that we use for our potable water nga pag-distribute sa itong potable water sa housing diri sa Pilipinas. So we have the PVC, PPR, and the PE pipe. So it's very important nga dili ta maglibog ani because mo ni siya basic, very basic nga kailangan na to kung mag-design ta og balay or magtukod ta og balay. Basin ingnon ka sa plumber, ma'am paliti ko ani nga wala day kakahila. So these are the basic lang nga palitunon na to for a residential. So residential sa lataha kay gamay pa man atong i-focus. So PVC, PPR, and PE pipe. PVC is the polyvinyl chloride, PPR is the polypropylene, and PE pipe is the polyethylene. So unsa may mga gamit ani nila? So this is the example, the very famous na always gyud nato paliton sa atong residential is the polyvinyl chloride. Why? Because pinakabarato man siya. Usually sa Pilipinas, ordinary houses or katong mga karaan nga houses, ang gigamit is the polyvinyl chloride. So
the blue hose o blue pipe. I mean, blue pipe mo na uso kayo. Katong blue bitaw, palito nito blue pipe. So, the blue pipe or the PVC pipe is naapod siya lain-lain nga kanang sizes. Depende sa gamit. But for residential, ang usual gid nga gigamit ana is 1/2, and then ang commercial mogamit na siya og 1 inch. Depende sa mga tao nga mogamit or kadaghanon sa occupant sa isa ka building. So for residentials nga daghan na siya, like isa lang piping, mo na mogamit og 1 inch. So kasagaran ding nato dinhi 1/2 gyud ang ipagamit. And then the polypropylene or the PPR is bago ni siya, dili po dingon bago kayo, but we are going to use this type of piping kung we are going to use the hot and cold na piping. Diri sa Pilipinas katong mga kwartaan maski dili sila ingon nga mogamit gyud og centralized nga water heating system or solar nga water heating system, maski wall mounted lang mogamit gyapon sila og PPR. Why? Because the PPR is less ang iyahang prone sa kanang leakage. Kani manggong PVC dali kayo mag-leak ang iyahang connections. So kasagaran ang uban sa connection sa PVC butangan nila og kanang mga volcasil maingon ana, but still prone into leaking gihapon siya, no? Dali ra siya mag-breakage ang PVC compared to the PPR. Why? Because kaning PPR nagsumpay ni mga ani kailangan pa ka og lahi nga equipment, which is gitawag nila sa mga plumber og plancha. So gitawag nila plancha or kanang heating system kay lanayon man ni siya gamay before nimo siya isumpay. So this is the PPR. This is more expensive than the PVC. So PVC nipis-nipis lang na siya gamay compared sa PPR. And then we also have the polyethylene or the PE pipe. So the PE pipe is used gikan sa atong main from the water meter padung sa atoang balay. So kaning polyethylene or the PE pipe mo ni siya pwede mabawg-bawg. So pwede ni siya nato ibutang sa yuta. Kaning PPR or polyvinyl chloride, pwede gihapon ni siya ilubong nato sa yuta. But mas dapat siya iputos gihapon nimo og kanang gitawag nato og GI pipe para dugang protection. Kaning PE pipe kung mulabang siya og karsada, usually ibutang gihapon siya og kanang GI pipe kay para dili pud siya mabuak, no, na prone into leakage gyapon siya labi na ugwa natarong siya og taod. But nakanindot lang sa PE pipe pwede nimo siya diretso ra nimo og ladlad sa yuta. So unlike kani kailangan ka unlike sa PVC and the PPR kailangan pa kag daghan nga joinery nga pipes like the T or kani siyang polyethylene kasagaran gigamit ani is gitawag nila og union, but we call it the coupling. So we also have the daghan kayong klase nga connection, class na IT na reducer, daghan kaayo. So we will learn that one later on. So for now we have the three basic pipes nga gigamit nato for our potable water. These are the PVC, the PPR, and the PE pipe. Usually it's the combination between the polyethylene and the polypropylene or the polyethylene and polyvinyl chloride. So naa gini si polyethylene present from the water meter padung yun sa inyong balay, and these two kaning PPR and the PPR and the PVC pipe aton na sa connection sulod sa imong balay. Now this is an example, no, daghang sizes sa imuhang PVC pipe, and kani ang ubang manufacturer sa PPR is puti tanan ilaha. So naalang na siya gisuwat nila nga indication nga this pipe is used for hot water. Naa sila ingon ani nga PPR for cold water, barato-barato to siya, and they also have PPR pipe for cold and hot water series. So ang uban mo gamit sila og coding nga katong green
para cold water or either asa nila gamiton para dili sila maglibog sa ilang piping. But usually dinhi sa Bohol, magamit lang ta og isa ka color, which is the white color for hot and cold nga connection nato. So these are examples of, these are the types of valve nga gigamit nato sa ato ang connection sa water. So we have the check valve, the gate valve, and the globe valve. So kani siya, it works automatically. So automatic siya pag kuan ang check valve if mo close na siya dayon kung naay mo backflow nga water. So kaning gate valve, uh, mura na siya og on ra, switch on and off, no. Dili siya uh, dili siya gigamit for mag-control gani sa imuhang flow sa imong water. So we have larger gate valves, labi na gigamit ato for para sa fire alarm, ay no, sa connection for pang kuan sa mga bombero. So gate valve gigamit na siya, dili na siya mag-control sa flow. And the globe valve, usually globe valve ang type gamiton for the residentials, kay kaning globe valve, pero ang uban mo tawag hapon ani gate valve, pero usually nindot ni siya ang globe valve kay maka kuan siya, it will allow you to uh, control the flow sa imuhang water. So we have the check valve and the globe valve. Next, we have the water meter. Of course, the water meter. Usually, class ang water meter nga gi-require sa ato ang connectors diri sa Bohol is pang one half nga water meter. I know, pang one half pipe nga water meter. So, daghan gyapon siya klase. There are water meters for kanang 1 inch nga pipe na po'y dako-dako, but as mo dako ang water meter, para ana nga dako pod nga pipe magkamahal. So naa gani water meter nga 18,000 water meter na siya. So ang pinakabarato is katong 1/2, which is mga around almost 2,000 ang value. So ang 1 inch nga pipe nga water meter, I think the cost is 6,000 kapin. So ano na siya. Ang sa residentials, kasagaran gigamit is katong 1/2. And of course, the next pipe that we are going to use sa ato ang building is our sanitary pipe. So daghan pay uban nga sanitary pipe, ang uban pod gagamit for lahi nga pipe nga color gray for gas nga piping. But this one is the famous nga gigamit nato sa ato ang balay. It's our sanitary pipe, or the orange pipe, or very famous nga Atlanta nga brand. So orange pipe, ang uban na ni kani nga manufacturer, napod sila of course the orange pipe nga gigamit nato sa ato ang electrical. But these are the larger pipes. Mo ni ang sanitary pipes gigamit nato para sa atong gray water and the black water connections. So these are the examples nga masagubang nato sa isa ka balay. So we have, of course, the plumbing layout. So makita nimo, we have the sanitary pipe, the gray water and the black water. Kani siya, obvious kay ni siya nga black water ni siya kay dako-dako nga pipe. So ani ang tae no, gawas-gawas. And this one is the gray water. So maklaro siya nga gikan sa sink or sa kitchen siguro ni. So gamay-gamay ang pipe sa gray water. Usually naa siya sa 3 inches. And sa residential, ang black water mo gamit ta og 4 inches. Ang uban nga residential mo prefer sila og 6 inches, labi na sa main na gyud nga padong na sa kanang cistern tank. Septic tank. So we also have the downspouts. The downspouts are the pipes, no, sanitary pipe gihapon nga gikan sa atong gutter mo down siya padung sa ato ang catch basins. So these are examples of catch basins. So catch basin. So kani siya nga image, maklaro na to nga kani gid siya gikan ni sa kusina siguro ning nani.
ng pasulod sa balay. And this one kaning tuyok dire, these are the pipes nga gikan ni sa rainwater. So other houses class, ang ilahang rainwater wala na nila gisulod sa ilahang catch basin. Gisulod nila og another tank nga mag-save sila sa ilahang rainwater. Ang uban po diretso na sa catch basin. So gigamit nila ang catch basin kay gikan sa catch basin magbutang na po na silang piping nga mo diretso dito sa karsada para ang ilahang balay dili mapuno og kanang water, labi na og ang isa ka residential gamay ra siya og area niya, daghan siya og paved area, gamay ra siya og area nga yuta. So magbanaw ang sulod. So the catch basin is very important. And we also have the tanks, different tanks. Naatay gitawag na cistern tank and the overhead tank. Naatay plastic or the PVC nga tank, and we also have the stainless steel nga tank, and we also have kanang magama nga cistern tank nga sementado. And then this one is the septic tank. 3 chambers kasagaran ang septic tank. So kani siya gitapad ra niya ang iyahang duha ka chamber, no. So kaning dako nga chamber, this is the first chamber. We will discuss the septic tank later on more. So mo ni ang example sa isa ka septic tank. Wala pa nila gi-enclose, no, under construction pa siya. So again, this is the plumbing layout nga masagubang na to sa ato ang residential. We have the plumbing layout, of course, the black and gray water and the potable water. Next, we have the downspouts, the catch basin, the tanks. This type of tank is for the potable water, and this septic tank is mauni ang hagbunganan sa atoang gray and black water nga gidala sa atoang sanitary pipes. So next, we have the fixtures. So kani nga images is para ni sa cold water nga connection. As you can see, isa lang ang iyahang faucet, no, dili duha. Kung makakita mo nga duha ka buok gani ang valve, that means that is used for hot and cold water. So kani, this is the shower head nga faucet. So ang uban nga faucets for showers naa na pud siya hose bib. This is the hose bib, HOSEBIBB, hose bib. So mo ni siya ang opening sa hose bib, and this one is for the shower head. So mo ni example sa iyang CR. And we also have the bathtub, and sa man ni siya, this is a bidet sprayer or bidet hose. So we also have the floor drains, and kani siya is lavatory nga faucet, the washing machine, and sa man ni siya, the dishwasher. Kini sa Pilipinas kasagaran mga foreigner kasagaran na i-dishwasher, no, wala kay ta kamao matamang hugas sila kung ano na ilahang type. Nagipon sila sink, pero sa sink nila ilarang i-pre-wash or kuhaon ra nila tong mga mumho and then ibutang nila sa dishwasher para sabon. O dishwasher na bahala mo hinlo and mo sanitize. Kay sila manggod mag-wash sila sa ilang dishes, mogamit yun sila hot water. So same pod sa Koreans, mogamit sila og hot water maghinlo sa kanang ilahang mga plato nga ginamit. Kita Pinoy kay cold raman tanan, so sila mag-sanitize na sila dayon sa ilahang plato, kutsara, nga namugamit sila hot water. So sa atoa wala man tay ngunana, no, pero pwede gud gihapon mo adapt tag ngunana. So after sila mag-rinse dinhi sa kitchen sink, ilang ibutang sa ilahang dishwasher. So mo na types of fixtures nga maatubang na to sa isa ka residence. Next, we also have the very famous P-trap. So ang gamit ani nga P-trap is dili i-allow ang baho sa septic tank padung sud sa balay. That's why you have the water. So gituyo nang naa si P-trap dinhi
kay para magpuyo ang water. Kay ug makuhaan gani ang water ani, like for example, dugay kitay ka nagamit sa imuhang sink. So dugay ka nagamit sa imong sink kay siguro wala ka nagpuyo dinha, or na na-evaporate niya, gamay na ang nabilin nga water, na-evaporate niya, napadyo'y leak diri. So, pagka-evaporate ana, ang baho gikan sa imong septic tank, musod siya ani, and mugawas sa imuhang drain, o niya, makasimot din ka sa baho. So, dili pod pwede ning strap nga nakay P-trap niya mo dito kag ubos diri, gawas siya po ng tubig ana. So, dapat P-trap or gitawag nila nga U. So, mo na siya. That is the very famous nga P-trap. Yan na siya more clean out diri sa ubos nga og naiklag dinhi, pwede nimo na siya i-open para mo gawas. Kasagaran ani mo gamit sa kitchen or pwede pod sa lavatory nga nay mga buhok-buhok ani na siya kuhaon para mahinlo. So next is the vent system. The vent system, it is very important and vital sa atoang connection. Kay ug wala ang vent system, dili sa mo work ang atong plumbing. So kani makita nimo dinhi sa layout nga dinhi na P-trap diba si lavatory, and diri si kitchen sink na apod siya P-trap. And then usually kaning vent stack ari na siya sa connected sa kitchen sink and sa imong lavatory, and then mo connect na siya sa main nimo nga soil pipe. Kani siya main nga soil pipe, ani siya mo connect padong dito sa gawa sa imong roof. So butangan ni siya ingon ani. So there are different types of air vent dito sa ibabaw. So maka-notice mo nga ang inodoro wala siya P-trap. Why? Because ang design sa inodoro naa na siya P-trap daan. So pag-design sa manufacturer sa imong kalibanganan, gibutangan na daan nila og P-trap para dili na ka magbutang og P-trap sa imong piping. So ang imong butangan na lang og P-trap is ang lavatory og unsa man ang imuhang kitchen sink. So ang uban pod magbutang pod sila P-trap sa floor drain. Ang uban kay idritsura pod nila. Pero mas maayo na ay P-trap. Next is water heating system sa ato ang balay. So some people, they want to use a very common way is the wall-mounted water heater. Why they prefer the wall-mounted water heater? Kay dili na ka maglabad imong ulo sa piping. So the same piping with the cold water, but then kanina siya ang mo regulate sa water nga init. So you have to provide this one each sa imong shower head. So kung tulo ang imong shower, tulo pod kabuk imong paliton ingon ani. And then mo-provide sad ka sa imong electrical nga nakasaksak ni siya. That is the wall-mounted water heater. Ang problem lang sa wall-mounted water heater, labi na og ang isa ka residents or tag-iya, dili siya ka mao-maintain. So you have to clean this one. Kuhaan nimo siya og mga lime ingon ana, kay ug dili nimo kuhaon maguba siya, mangurinti siya kadugayan. Imagine yourself naligo ka niya, makurintihan ka. So mo ni kasagarang problem sa wall-mounted water heater. Sa mga hotels uban mo ni kasagarang cases na reklamo or dangerous kay nga mahitabo sa mga guests sa tungod sa wall-mounted nga water heater. So some residents, they also use the centralized water heater. So kani siya gitawag naa siya tank nga dako nga ana siya mag-store og daghan nga water, and then kani siya naani siya pressure nga siya na mismo mo push og water padong sa imong sink, sa imong dishwasher, sa imong washing machine o sa shower nimo kung magkinahanglan ka og hot water. Ang other people mo gamit sila og solar nga water heater. Ang problem lang sa solar water heater kay ug walay adlaw, dili sad init imong tubig. So ang nakanindot aning solar nga water heater, daghan po ni siya ma-feed. Ang bag-o karon nga mga solar nga water heater, naa na sad sila'y choice nga kung walay adlaw, like
stormy weather or cloudy weather, uh, pwede ka musaksak for kurinti nga ang kurinti na lang ang maghatag og heat sa imuhang water. And of course, because we use the water heating system sa ato ang balay, we are going to use the PPR for our hot and cold nga connection. So, mao ni siya ang ato ang types of water heating system diri sa Philippines. So, remember the wall-mounted nga water heater, the centralized water heater, and the solar water heater. Next is we have the different tanks nga ma-encounter na to or magama na to sa atong balay. We have the overhead tank, the cistern tank, and the septic tank. When you have the kung kusog ra ang pressure sa balay, pwede ra nga ang imuhang connection, main connection nimo, diretso ra kag butang og water or diretso ra kag save og water dinhi sa overhead nga water tank. But problem ana kung hinay ang pressure sa imuhang tubig, ang ubang residents mugama sila og cistern tank. Mao ni ang cistern tank. So the cistern tank is ilawom siya sa yuta, same siya og concept sa septic tank, but isa ra siya ka sa tawag ani kwarto. So isa ka chamber. Ang septic tank, we have 3 chambers. So ang cistern is from your inlet ani kadinhi magbuta imong punon ni siya og water, naa kay water pump. So ang pump mao ni siya mo hatag og water padung sa imuhang balay. So the problem with this one is kada on sa tubig sa sud sa balay, mo gamit kusina, gamit CR, gamit pagsige ni siya on, kalas kay kuryente. So kani electrical, this is the electrical line for your pump. And this is the floating outlet. The floating outlet is gamito ni siya sa cistern tank and sa overhead tank. So kani siya, this is kaning yellow and blue nga image. This is an image example of the floating outlet. So mo ni gitawag nila nga floater. So si floater pag ubos na siya kaayo, mo give siya og signal ni pump. It will signal nga mo open na sad ka og water pasulod sa imong cistern para mapuno siya. So the same concept with the overhead tank. Naagya po ni siya floating outlet. So kung gamay na siya og gamay na siya og tubig, it will signal nga naipump nga mobira or it will signal nga kailangan na mupuno og tubig dinhi. The best way sa isa ka system sa isa ka balay is you have your cistern tank and you also have your overhead tank. Why? Because kaning ingon klase nga kaning layout sa cistern is naa ni siya partner na overhead tank. So naa siya floating outlet to signal the pump nga kailangan na sad mag-open, ipuno ang cistern, no, mapuno ang cistern. Then ang floater po dire, it will signal the pump below kani siya nga huy pump, kailangan nakamupuno na ko dili kay wala na koy tubig. So ang type ani niya, so kada on sa water sud sa balay uses gravity ang overhead tank. So kada use sa tao dinhi, the shower, the kitchen, mo produce ra ni siya og water gamit ang gravity. So ana ra siya og mo signal na si floating outlet nga wala nay tubig, ay ha pa mo on kani si pump muhatag og tubig padung niya. So dili ni siya kalas og kuryente kay anha ra man mo on si pump mo puno ni overhead tank kung wala na isud si overhead tank. So ang ubang balay is cistern ra ilang gigamit. Once nga kada gamit sa balay si pump magsigig hatag og kanang tubig, sigig hatag. So kalas siya og kanang kuryente. Whereas kung nakay cistern tank, nakay overhead tank, ang si cistern igo siya magpundo og tubig maski walay agas
gikan sa city water or sa Bohol water naa kay tubig nagpundo unya kung wala na water si overhead tank igo na lang siya mopuno ni overhead tank nga si overhead tank siya responsible nga mohatag og water padung sa mga nagpuyo sa sud sa balay. So si septic ang iyaha is mo digest siya sa tanang black water and gray water. So ang ubang tao is ang gray water is itipo nila sa septic nga black water. Ang ubang tao is ang ilahang gray water after sa ilahang saingan gani adto kaning tara after sa ilang catch basin idritso na lang na nila padung sa sewer or dito sa street. Ang uban is ang gray water nila itipo ra nila sa ilang black water dinhi sa septic tank. So next is we're going to learn about the septic tank. Unsa man ang sud sa septic tank? So this one we have 3 chambers for your septic tank. We have first the digestive chamber, the second digestive chamber, and the third one is the leaching chamber. So mao ni siya nga klase nga septic tank ang usual nga gigamit gyud nato sa ato ang residence. So we have the clean out, no, naagid tay clean out, and then the manhole. So the purpose of this clean out is to allow air nga mosulod sa imuhang chamber. Kay if dili pud nimo butangan og oxygen ang imong chamber, mamatay ang bacteria. That is why the design of your septic tank dili na gid mo lapas og 2 meters. Kita mo sa dimension, 2 meters gikan dinhi. Gikan dinhi nga space padung sa ibabaw kay below than that mamatay na ang bacteria nga mooy mukaon sa ato ang black water or sa mga tae. So si digestive chamber ani dagko pa ang tae na dinhi, then inagsud dinhi tubig gamay na igagmay mumho. So mao ni siya another na pud nga naa gyapon bacteria nga magsigig kaon ani. And then ang mogawas dinhi is tubig na lang yun siya, wala na siya mga katong dagko nga tae nga mosulod dinhi. So ang pag-abot dinhi you are going before nimo siya isulod sa yuta, i-sip down sa yuta, you have to imo paghapong i-refine or imong i-treat ang water. So you're going to have your fine sand and the gravel. Ang uban ani magbutang pag yun og charcoal, mas maayo na charcoal. So mo ni naatay outlet every chamber. So outlet dinhi before sa second, then another clean out dinhi padung dinhi sa third, and another clean out padung sa outlet. So pag mapuno na sa diri na ang gyapon na siya outlet no class padung gyapon sa yuta. So mas maayo ug unsa imong gibutang dinhi naapod ka diri sa imong outlet. So dili ni siya level ang airspace. So as you can see, ang first airspace nato is 20 centimeters from the below your sa outside concrete nga part sa below concrete sa imuhang covering. Ang imong airspace ana is 20 centimeters. So 20 centimeters gikan dinhi padung sa upper portion sa ikaduha nimo nga pipe. And then ang airspace na pud nimo dinhi katunga sa pipe nimo dinhi isukod nimo ana ang ibabaw na pod sa second pipe. And then same gihapon sa padung sa imong outlet, katunga sa pipe dinhi padung na pod ani nga pipe. So we have here the CHB, and then dinhi imong slab naa gyapon ni siya slope. Okay, naa gyapon ni siya slope. The slope here is the same slope sa imong CR, which is 2% padung sa center, 2%. So these are the dimensions nga dapat ibutang nimo sa imuhang septic tank. So dili ni siya pwede ibutang dinhi sa kuan ha. Dapat ang pipe ani nakasulod inagsud sa tae dire. Inagsud sa tae dinhi. Ano siya magtuyok-tuyok na siya dinha kanon na siya sa bacteria. Ang water ani nagsaka na, gamay na lang ang kuan ang tae.
So maglutaw-lutaw man ning tae diri sa kinaibabuan. So ang nabilin diri is katong mga napino-pino sa first stage sa mga kagaw. So inag-abot dinhi, naghagbong same gihapon concept. So maglutaw-lutaw ra to dinhi itong mga gagmay nga mga tae-tae gihapon niya. Musaka na po dinhi ang water niya. Water na rin mabilin dinhi. So dili na siya hugaw. Actually, you can open the manhole diri from time to time nga ang tubig gamiton nimo as fertilizer. Siguro once a month or twice, once every 2 months para sa imong plants or vegetables. Hinlo ra na siya kas. So mo ni siya no ang atong manhole, ang atong septic. So if you want to remember sa kuan unsa nga mga details kasagaran ibutang sa septic tank, like studyhan maghapon ninyo sa inyong kuan, base na sa inyong building tech ng mga measurement ani. So basically mao gyud ni ang ibutang nimo sa imong septic tank. So the first chamber, second chamber, and the last will be your leaching chamber. So kailangan ko sa nga ablihan po din yung inyong clean out kasagaran diri sa ato dili na lang nila ablihan ang ilang clean out, but you have to open your clean out kay bahalag baho. Pero kailangan mo siya i-open once a month kay para dili mamatay ang bacteria nga nagkaon sa tae kay dali ra mapuno ang atong septic kung pation po nato ang bacteria. And also dili sa ta over nga everyday na lang punta nga magbutang og hot water ka nang magbutang og mga chlorine or mga panghinlo sa CR kay makamatay man to sa atong bacteria. So wala na mukaon sa tae kung pation po nato sila. So we have to take care of them kay para i-take care po nila no dili mapuno ang atong septic. So mahal ba kayo magpahabwa. So this is an example of the septic tank. So diri sa kilid, next time na ta mag-discuss anang layout. So okay, I hope you understand more about plumbing, and mag-quiz ko next week. Mag-post ko kung sa ata mag-quiz sa ato ang utilities, and I hope na kuan ra nasabtan ra ninyo. That ends our first lecture on utilities, all about plumbing.